Anya laki din! Apay, kaanakan. Pudno dyan nadamag ko ang mga asawa kan. Ay, uwan nanti. Katumay kayo Okay, ayan na nga, dyan invitation may ka ng uncle mo. Kwa, isong aron nga mayak, ta personal kayo nga umaimbitaran. Ay, unay kamot din kaanakan. Kasapulan mo't nga ikan na kami iti invitation. Kasapulan pa'y ay ante. Kawan mat! Tane, syempre, mapanak mga bang iti pagbadok. No saan, gumatangak iti baro a sapatos ko pa'y. Agasam day ta, panagsagsaganak ngay. Sige nga rod ante. Yaramidan kayo man iti invitation card kinanggal. Ay, agure ka man. Anya gayam di nagan na di asawaom. Nagmaya ta ante jay nagan na. Anya. Lovely. Oh. Anya. Lovely. Na. Lovely. Ay, nakapimpintas siguro anya. Ay, kakuna. Ay, lovely ko naman. Lakay, nadamag mo ka din ang mga asawa ni Roger Akanaka. Ay, agasawan! Kunak no aglaklakay abaro, akas kadagiti angkal kinatina. Puliyo kay ti malakayin abaro kan balasag. Apay nga ure mula ikatawa akas kala mangin insulto, Ininsultuon kaya ba? Kado ay nakit di ang mapanagabang itibadok. Asa pulak pa iti baro ang sapatos. Pumulod kalatan. Masapul nga agpabaro kaya. Maminsan mula ang bit nga usarin. Agukay-ukay kalatan. Ay saan? Ay, jak kayat day ta ukay-ukay. Anong ukay-ukay ka dyan? Anya laangan nga iti maibaga jay asawaan jay kaanakak. Numaamuan na nga ukay-ukay laang tibadok. Naglastuhan. Ay, tapno ang mom no anya tinagan na jay asawaan ni Roger. Ang mom. Lovely. Lovely. Akayat nasawan, napintas kan sosyal. Ngarod, masapol sosyal akmat nga umatendar iti kasarda. Nawatam. Sosyal. At nga rod pag sosyal mo. Magkaanaw ang benta mo nitong sapatos na may takong? Mahal yan. Ay, pwede bang utang? Hulugan ko na lang. Kada araw ng palengke ako magbabayad. Kapag hulugan, 1.5. Ay, grabe. Oo, sige. Basta sagsi 50 ang bayad ko Kada market day. Ganon. Maliwanag ba? Anya nga iti aramidum lakay, paandar mo ato'y tricycle. Nagbayag ka kiti na nagpili iti sapatos mo. Siyempre, napanak pa'y nagabang iti pakpadok. Imbes nga pasada. Dahil di agur-uray kitin king ka, tinararabit ko. Ay, lakay, kita ang to sapatos ko, Oo, nagmayat si ka. Kudil ka no ti buhaya da ito'y kay. Nagngaton titakong na. 4 inches laang mo't. Maipagnam dito. Iso nga rod anangala ako. Tapno mapraktis ko. Manungay dito. Hulugan da ito. Nagala ka manin ito hulugamon. Pati da itabadom, hulugan. Awan ladi ka paggasgastusan. Milba! Left, right. Right, left. Mapanak agpasagat. Ay, saus! Matuangak sa amutan. Kibinan nakman pa'y alakay. Kunak namin kan kaasaan mo akabailan amag na anakahis. Apay gabi, kakastatin dalam asapatos mo. Iso nga roda practice, you know. Ikit matumba kamot ka rod. First time lang ang daytoy. Gustong to intunok kasar ni Roger. Kabisadok ton nga ipag na.
Agasam day ta, naka-heels ko naman. Umay-umay na laki din. Makabukan dito. Mabala ko nagpasada. Disturbuan na mo din. Wow, nagbongga talaga ti kasar mo kaanakan. Ante, dekorasyon pa ilaing dayta. Uy, wan nga rod, nagdakkel ti impaaramid mo adamara. Ay, manungay ti parchin nyo, kanakan. Kwanti, bali, 10 ababoy, ante. Ay, aga, sumanday ta. Baka nga ikanakan. Baka, siguro, uray 2 siguro, ante. Ay, sus! Apay, umay-aya amin, kabagyan tayo. Umay da, ante, ta napanmimati da inimbitaran. Ay, wen gaya, ante. Dito yo. Invitation nyo, kinianggal. Ay, wow! Agyaman na kanakan. Ay, kita man. Apa, wagasan man da ito'y kabongga ti invitation, no? Ay, aguray ka, kanakan. Apay, ante. Na, apay ngay, amel balaang jay nagan ko. Apay, ante. Anya ka diti kurang na. Ay, nayunam iti H, ijay, sakbay iti M, tapno, melba, kasjay. Dagayam H na dinagan nyo, ante. Awa na, medyo social basit ka anakano, at the age na. Sukatam! Masapul pa'y aya. Awun mo't ramidum at social tinagan ko ata. Social akmat nga umatendar iti kasarmaw, san kaday? Kwa, no, ipaaramid ko, medyo mabayagan, iso nga irisek tulatan, na yung naklangan iti H, jitang nga na, ante, Ay, apay. Saan mo't naggalas no, kwa? Saan? Sukatamlaangan dito invitation ka na ka. Nabayag nga rod, ante. Ay, nakaanakan. Daytay baro, ti kayat ko. Daytay awan erase na. Social nga ron. Nalakit din, aya, ante. Nakaluto ka. Di sidaan ako nam nga isang put mo. May 1 kilo ako kung tiginatan ko. Ay na, gimatang kapailaang iti kukod. Kat asidigan jay kasar ni Roger. Ne, tsak nalaglagip Siyempre, agumatan to iti karne, lakay. Ay, nagadukan din asa sa Ilutom kit din na ito, tamabisin ako. Oho, sika ti mangiluto. Itan niya taramid. Nabambanog ti tao. Iturog ko kumapay mo't basit Amo, lakay, dandanen, jay kasar. Isuan nasken a practice jay high heels ko. Nawatam. Pero naman mo Ay, narigat ang ti mailigaw. Lakay, nagaduti tao sika. Kasaran garon. Ibatang man dito takyag ko. Kas kalamapukaw. Ay, mabuto nga ron ang mailigaw si Kamot. Napunon sa amin atugawan Ay, lakay. Ija kayat ti agtugaw dito ilikuda. Ija isang wanan ti kayat ko. Kayat ko masit gan makita ti rupa na di asawaon ni Roger akanaka. Ne. Mangrugin san ti seremonya. Ay, ala, mapantan iti sangwanan. Nas ka na may display to'y bado kun high heels ko. Dayta jay asawaan ni Roger. Ay, naimuttoy ka anak kun aya. Kasla maibusan iti babae. Uy, tangiwat mo. Ada makangagkin ka. Ay, sana bagay tinagan na lovely. Kasla mo, ito no nga aso nga nakangirsi.
Ay, abaw. Aguyaw ka manin ako na ako. Puno, mate. Sabay, ay, nag-message. Ayun na yan. Sayang to'y bado kung high heels ko. Tumal na kan, ba? Diya ka laki din ay. Pati asawaan ti ka anak ka, uyaw. Kapod naman. Sabay, kulot-kulot tay buok na. Ay, tila nagpareban mutten. Nagsosyal to'y kasarda. Nagpaparlor kumamot to na akas kanyak. Amom ti rumpang aramitam. Ingka kidasid ganda kiti nagkasar, takablawam ita. Makapaawan ganas. Kablaawak tulatan ni Roger. Mamin ano laang mat ngay, akablawam ida iti congratulation. Saan nga agoy uyaw tar aramitam? Awan da ito. Ante Melba. Hey, Roger! Congratulations, Thank you, Ante. Nakitam ni Uncle Mau. Aywan, Ante. At dahi jay likod. Makininong kadagiti gagayam na. Ay, unay daytan ataon. Aywan gayam. Saan ka pa'y matanayam amo kini misis ko? Ay, ay, ni Lovely. Wan, Ante. Amamu ko. Amo yun. Kano imbagang mo tinagan nan, a Lovely. Gusto day jayan. Ay, madamag kumanlaan, kaanakan. Oh. Anya ka diti nagustuhan kini Lovely. Ay adua, Ante eh. Naanos, man nakaawat kan nasingpet. Amom kaanakan, nagpipintas dagiti nobyam iday. Ada pa iti pang beauty queen iday. Apay mo't ngay day tati pinilay mo. Adda ka di parikot iti dayta, Ante. Ay apaw, saan mo't apa naguyaw ang ay apaw, kaslasaan kayo mo abagay kaanakan. Ni Auntie Mut. Manipod pa iti talaga joker ka na. ay, di nakatakatawaan dita, tapod no ti ibagbaga. Auntie, di yu pa'y ngamin nan anay anaam mo ni Lovely, iso akas tati ibagbagayo. Tapay, anya pala ang ti kasapulan, amaamuak, may naigkin kwa na mo, Roger ka anak ka. Adita, dito tinapasadaak. Na, ayan pa dyan dadumangay. Apirukam ti daduma, kat isula ang dita. Dahito lang. Na, awan pa'y 50 naman. Hey, natumal kami ti pasada ita. Ay, abo. Ay na. Abay, umanay ka di dahito nga igatang ta iti bagas kun si daen. Kat iyan anay mo na, nyakitin. Ay, jak mayan anay daytoy. Kurang dayto, you know? Aging kalaang dita talaga. Binatem mo, nukurang. Binatem. Ay, apaw! Sa anak ang magician! Kano sa bata, isula ang matyada. Nyak. Apaw, kasanupay ngay, ahulugak tay sapatos ko, lakay. Day takot kung kunakang ka. Naminsan mula ang inusar. Ita, maproblemahan ka. No sa dino ti pangalaam iti pagbayad mo. Ay, sapay di nagsardingan na singirin, dahi abumbay gyam. Makaamu ka mo na, iti pagbayad mo. Saan ko na problema dita? Ay, apo, pagutangat nga tangay. Hello, Auntie. Ay na, nasaya at mantasim mong ba't ka adagaw, si Roger ka anakan. Kinapod no, Auntie, damat lang amin ibagakyan ka. Inunaan naklaan at timawag. Ay, kasta aya? Wen, Auntie. Oh, sige. Apay ka di at timawag ka. Kuwang gamin, kaanakan. Apaw, mabain ako namang ibaga. Sige, Auntie, ibagayo lang. Kuwa kumakaanakan. Umutang ako makin ka, emergency nga main. Kasta ka di, Auntie. Wow, nay, pa-doktor ko kuman ni uncle mo ngay. Anya? Agsakit ni Angkan? Wow, nabayagan nga saksakit ka anakan. Nye, kunak man no awan sakit na.
Sapay ibagbagan ni Lovely nga alaan mi iso na ang mga ramid iti balay mi. Ay plano yo, ti agpaaramid iti balay ka anakan? Uwin nga rod kumante. Apay, dakkel ka diti iparamid yo abalay yo? Saan matunay, auntie? Bale, up and down laeng. At the budget ni Lovely, nakurang sa 10 milyon, auntie. Ay sus! Nagdakkelan ngay ka anakan! Abay, anya aya ti trabaho na daytang asawam ka anakan? Negosyante ni Lovely, auntie. Ay kasta? Mm-mm. Di mo lang amin mo impagbagay di kanyak apak ng gayam dayta na asawam. Hindi kayong tumang kami nagdamag, ante. Kasano ngay day, ante? Agsakit mo't gayam ng gal. Kuwa, kaanakan. Awan ti sakit ni uncle mo. Unaklaang masakit. Napiksa ni uncle mo ka day. Mabalin nyo lang nga alaan nga agarami diti balayo. Anya lakit din ni ante. Sa 10 milyon ti budget ti iparamid da abalay da Roger. Wen, bak nang gayam day jay alablay. Oh, kita man data. Kastalaunay, ti pananguy-uyaw mo kin ko na ide. Inuyaw ko ayamot? Nagloko kan, ulbud kan sa mata talaga. Na? Ide kasarda, nalipata mon, ako nam tupay ang akas lang irsi ti aso, tingir sina. Kasta ya, joke ko laang mo day di si kamot. Dokta rupam, tudo kak tupay. Ha? Imbaga, taawan tinakanggagan ka, salbag ka. Iso nga rod adimon ulit-ulitan. Na, Alalala, ingkan makisarita kada Roger ken Lovely. Kat damagam adagos numano ti sweldom, wan. asino ngayon nga tate ayabak akadwak nga garamit iti balay da nga agbalor iti 10 milyon kunaman. Asino ka ta? Amoy ante, nagragsak ni Lovely dito na aramid abalay mi. Ala, sinumot nga iti saan amaragsakan ka. Ala, nagmayat. Kasanuman ngamin ante, naglaing ni Uncle anang idaulo anang aramid, kasla engineer. Ay, Sana yang nangagmaw, lakay, nangagmaw. Nagakurta sa anang matulog agating ka. Amom, iso ngamin talaga ti paglaingan ni uncle mo. Ti agplano ken agaramid iti balay. Uwanyaro dante, bilibak kin Uncle. Dito kailangan tamang idasarak iti kanan nyo. Tatulungak man pa'y ni Lovely iti kusina. At dakit ti ibibik na akik para kada kaya. Ay na, sige, Roger, kaanakan. Uncle Gawan Uncle. Sige, Roger. Agasuman lakay. Lakay. Nagswerte laki din ni Roger anak kaasawa iti dayjay alablay. Malaksid anasimpait. Napintas pay. Wala, nagsulti isuna. Siyak nga, nagmalas. Salpag kiti. Napintas ti panagkitam itan kinkwana. Idinto ta iti kasarda. Kastaunay ti pananguy-uyaw mo iti asawa ni Roger. Gusto ka di daytan? Dagulit ka mo. Puro Para kang pamas- sirang plaka, uston. Amaw, nanos gayam kan. Ay na. Negosyante pa'y gayam. Ado ti kwartana kan. Ay, saan imaw, lakay. Kundi dayo ka itan kinkwana. Ngam uyawam ide, salpag ka kiti. Katalaga mo't napintas. Awan ti makunak. At daamin kenkwanan anasaya at agalan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.
Di makalmanan ti tiyan mo, sabi lang nakaw. Apa yan? Kasano? Dinong parte bilit ang nakakapote. Iso alimtig ti tiyan ko nanang. Ha? Dinong parte bilit ang nakakapote ko na. Kasano na ita? Nabilag ti awanan bain a bilit. Tauray abugag. Kaya't nalat na ti dumungpar nanang. Iso ada ito, talon a bulan na lumlumtag ti tiyan ko. Ah! Mawat ako, hindi kaya't mo asawad. Ang may kapiton dahi nga nakiyaw, kanditiriyaw. Mga no, marigatan kayong taon na mangbiyag ka na kwada, sabay lang nakaw. Nanang, agpanunot kayaw na imbaga nakaw. Mabisinan tulang dagiti anak yaw. Kapuiti kinaaduda. Imbag kumano permanente mo ti trabaho ni Tiriyaw. Pa extra lang ngagmaniho iti Jeb. Nanang, sana na kas ti adungan na kanako. Ang panunutin niyo pa'y nga umuna ati masakbayan dantaw. Why? Masikugmat gayam ni Sabel nga asawam, teryo anak ko. Talaga ang nagagat kayumot nga garamit iti ubing. Siyempre mo't atatang, apay kapoy, kano kalaslas bangan ni Sabel nga asawa. Oh. Dayta ati supot, nalaing nga agputot. Anya lakit din ni tatang, taibaga na pailaing mata, suputak. Talaga met, teryo anak ko. Uray no surusurduan da ka supot. Tanalaing kamet nga agputot. Dandan ni tinawon nga agsikog ni Sabel. Ni tatang mo't. Talaga ang nabirtud mo't day tatarakan mo atukling. Katuan mo ta. Kaslakada kayo, tatang. Teryo lakay, agtudtudumanan. Kasla malablabusan akmanan, iti panangkita mo kanya. Sabel. Ay. Kas kala ngir-ngir si manen nga aso dita, Teryo. Ay, umadayo ka. Bakit? Awan itadagiti anak ta. Imyan da balay na tatang. Umadayo ka sa iro. Kayat mo ang mapasama. Anya lakit din ayan ni bakit ko. Nalamis ti panawan. Agtudtudo. Uray nagtaguob ka. Awan makanggan ka bakit. Apo, nagdakilan ti tiyan ko, Teryo. Day tapay lamot gartem mo, ti ring-ring-ring mo. Uray dakil ta tiyan mo saan aparikot day ta bakit. Anya sana parikot? Ay, apo, day talang mo ti sasawon, Teryo. Nagla ka. O di agsikig ka. Anya? Uy, nagsikig ka. Umay. Ipasikig ka. Pasikig ka. Salbag ka, Teryo. Di Pasikig ka. nakapasikig. Kaya mo, Pasikig. Awan. Kayat ko na pasikig. Kasla ka lagmamayo amano kasinsin Sabel. Masakit ka ka di? Saan kasinsinlitang? Anya nga ron. Kaslaon gaganay gayam. Nagbuntog ti gargaraw dagiti matam. Saksakludom na tan dagiti dakulap mo. Ay na, makabanog mo ngamin kasinsinlitang. Anyat nakabanugam aya. Amom, tunggal agtudo. Adda mapasamak ang milagro. Anya? Anyat kahit mo asawan insan. Pinagsikig nakmanan ani Teryo nga asawa kasinsin. Anya? Ay, maawat akong ti kahit mo asawan. Pinasikig na ka nga uray nagdakkelan ti tiyan mo. Ay nawon kasinsin. En remedyo na latang ay yapon kanyak di bilit ang nakakaputi. Anya? Bilit ang nakakapote kunam insan? Wan insan. Ay, tunggal agtudo. Agapon kanyak dayjay abilit. Umay aglinong iti kabakiran. Yay!
Naimas mo to impadigum asidaan abalayan. Ay, una balayan. Apo, mayata. Si daam day ta. Tapno napigsa ka pa'y. Ha? Anya tiket mo asawan abalayan. Napigsaak pa'y mata. Ay, abalayan. Imo kumahikan diti sa bali, kaipapanan jay imbaga kuhan. Inangar nga may nakarniti baka day ta impadigok. Iswa na ibagak pagpapigsa. Ha? San lang asika, ti pinadigwak kuhan na balayan. Pinadigwak mo da sabel kuntiryo. Imbagla pagpapigsada. Sigurado apumigsaman ni Teryo aputot ko. Numakasida iti inangir akar ni Tibaka. At dati kayat mo asaway na balayan. Ay sus, kaslanwang nga agburang it ni Teryo. Numakasida iti pagpasaranta abalayan. Anya? Saan pailaan na ipaspas ngay ni Sabel ti maikapito nga anak da? Masikog tumanen! Anya? Biliba ka talagan ken ka, pari Teriaw. Anya ko matipang bilibam kanyak, pari Ricky. Agparkada ta, ken amok amin na palimod mo. Oray no may sa ka asupot, tanalaing kamit niya agputaw. Si kamot, pare. Di mo na ipigsan ti agsao, Amom lang arudan amay sak asupot. Ang jak iba inday ta, tapod numat. Ah, paray. Anya ka diti sikritom. Takanayon kalat nga hat, pari Teriaw. Ha? Ay kat ibinglay mo meten akan nyak, no anyat sikritom paray. Kumapuyak ngamirin kahit no dagduma. Iturugan nakpayan ni bakit kaw, kabayatan ti panagdigi-digi may. Anya day ta digi-digi, pare? Si kamot pare Teriaw. Ammo mo ti kayat ko asawan. Iso nga ibagamon kanyak ti sikritaw. Tapno kanayo naklata nga hat akasken ka. Apay nga awan dagiti anak ta dito'y balay lakay. Napananda. Imalatiw da iti balay da tatang. Manganda ka no iti pansit. Nalaalala. Mutoy nga ro din jay kwarta na pasadaam. Tama pan ko man ipa-check up iti doktor to si Kuko. Oh, kigtutak pa eh. Nag-road mo ti tinapigsa. Ala, lakay. Agtudo nga taa. Iso nagguruod iti napigsa. Ken, nakuyom ti aglawlaw. Anya, agtudo. Ay, Teryo jak kayat ti panagis-isip mo manen. Tudo ka na. Makabandog day ta. Lumamis man ti panawan sa bel. Iso anaskan ti pagpapudot. Sinalbag ka, Teryo. Tunggal at tudo, at dabilagro nga ramida. Ay, jak kayat. Makauma. Ni bakit ko na ya. Oy! Kita, hindi nagtudo. Ay, agtudo, hindi nabigsa sa bel. Oh my God. Munagtan ni Giselenta. Oh my Ay, God, manjak, Teryo. Ni. Hindi na ko mapilitan. Lab na lab ka sa bel. Lab na lab ka. Alamat ng Teryo. Oh my Di God. nakapag-agkan dito na maariyan. Ay, natikaw na'y agkanat. Sigawan. Tudo, thank you. Talupay lang nga aldaw kalpasan ti panagpasngay mo. Agdandalos ka ni ti arubayan ti balayo kasinsin? Ala, wen kasinsin litang. Awan anyaman na kanya kung ti aganak. Kasla aguyas laeng nga uleg. Remuaren jay anak ko kas jay. Ha? Awanan ti mariknak anasakit. Nairwamon at ibagik nga aganak kasinsin. Kasla saan ka naganak nga agpaiso Nagadon ti anak yo kinibayaw Teryo.
Jak pa yan maimemorya tinagnaganda. Ala, amom, agpada ta kasinsin. Jak mo't unay maimemorya tinagan dagiti anak ko. Iso nga, awagak lang nga ida ti babaan ti numero kasjay. Anya? Awagam ida babaan iti numero? Kasanong ida tainsan? Jay inauna, awagak iti number 1. Jay mo't maikadwa, awagak iti number 2. Kat jay mo't maikatlo, awagak iti number 3. Aging ka, dumanon iti number 7. Nga iso jay inaudi nga anak ko. Anya? Wan, kasta ti aramide. Tapno, saanin ang agkamali ang mga wag itinagan dagiti anak ko kasinsin. Masikog kan sa manayan, Marisabel. Nagdakkel man ang detasyan mo. Sa anak amasikog, pare Ricky, buyong kulaang dayta. Ha? Pagilasinan dayta buyong ko, ti kinadon ti anak mi kinakumpadrem Anya? Salbag ta dya kumparem. Mahilig si ka. Saan ama umuma? Kasanaw, kalaslas bangam ka na, Marisabel. Iso asam-sambutan mo't ni pari Teriyaw ti kinalasbang mo. Anya? Day tamot ti istorya na kanyak, Marisabel. Ay, un kayam. Anyat umay mo gagaraan dito balay. Nakitak nga min dagiti bunga ti Santolio, pare. Kaya dumawat ako kumaman iti pagalsem ko iti ikan. Uwan mare, saan aparikot day ta? Mabiit laeng ta siya kung timang sokdal kadagiti bunga na. Agyaman na, pare Ricky. Agtartarakitik manen. Siguradong agtudo man nga tan itinapigsa. Ay sigurado day tatatang. Nakuyam man ngaminan ti tangatang kat. Ne, tatang. Saan aya ni Sabel nga asawak di magmag na di taparaangan? At damat awit na a plastic bag. Nagudong nga taa. Iso nga daimot na plastic bag. Sapay agarbisan. Ay, jak kayat ang mabasa ti asawak. Dungdungwak launay ni Isabel, tatang. Amok adong dungwam launay ti asawam. Taurelag sa sarunot anak yo. Sige, agawid akong tatang. Suruto ko ni agawid ni Isabel. Woo! Champion! Nagimasantikan na nasa bawan iti bunga ti Santol, Sabel, bakit? Wala kay. Amom, napanak timawat itay iti bunga ti Santol da pare Ricky. Anya pa ilang arot aramidam nga, bakit? Mangangkan sakmut latan ti matmat-matam. Ay, nangan kami itayon kadagiti anak ta. Si kalaang ti saan anangan. Sige. Mayat. Intuloy nang tinagtudo. Kut no itay lang kat agarbi-arbis. Ala, ganda ni Inaldaw nga agtuto na kay. Aglaba ako maitay ang mamangan no saan mo't laang amamagaan. Tawan mo ti darang ti init. Apay nga, Sabel, bakit? Madi Apay, anya ti madi ako na. Basta, madi. Madi. Ay, salbag ka teryo Di ka agngirsi-ngirsi akas na. Amok man ti kayat mo ang mapasama. Di mo matpigsaan ti agsao Ta mga numangag dagiti anak ta. Talaga, tunggal agtudo iti napigsa. Makalagip ka manin. Nalamiis nga rod ti panawan. Masapol ti pagpapudot ako nada. Sa bali manin apagpapudot ti kayat mo teryo. Di ka lang uma. Ay, dahita ka di ti epekto ti saan amakugit. Mahilig? Kasyan? Nyalakit din ni bakit. Madikon ti mangan. Nabsuga kon. Mapantan ijay silid. Giddanan taman ti panagbayakabak ti napigsa atudo, bakit? Anya? Umay ka! Umay ka! Guyudin! Umay ka!
man kanyak sa bel anak ko. Limtag manan day tatyan mo. Darasudos je bilit anak kakaputi nanang. Dinumpar na ti tiyan ko isong alimtag. Manan! Nainayapaw! Inabog mo kumaa tapno din na ka nadumpar. Darasudos nga ro day je bilit nanang. Dinaam mo ti agpreno. Ha? Anya? Wan, uray no ako bak iti biga o ti umok na. May remedyo kun makastriklat ta iti umok na nanang. Ay, manyalaki di na ya sabay. Masikog ka manan. Ay apaw, maikawalaw day ta nga anak yaw kanditiryaw. Maudin day to'y nanang. Talaga man diyang akon. Kasta ba nun timbagam idi kanya ka? Di mon kaya, di hagpasikaw. Agam, nagsikog ka mulata. Nanang, ulitak nga ibaga anak ko, ha? Saan nadakas ti agpaadaw iti anak? Basta laki di mabiyag yu ida. Ano sayaat? Nanang, ayapaw. Agkaiwaran dagiti anak yaw iti parangan. Di damaw ti agsapain. Nanang, ikawan. Sapinan yu mo dagiti anak yaw sabain. San laday ta agkayang kinagdata ti araramidan yaw ngagsawa. Masikog man gaya man ni Isabel abalayan. Un nga raw da balayan. Manula nga bulan ti naglabas. Kalpasan ti panagpas ngay na. Ada dyan. Masikog manahin. Abalayan. Apay balayan. Mada ka di ibagam. Di ka kadi umapal kadagiti anak ta, abalayan. Apay ko mga umapala kabalayan. Di kaya't mo asaway. At, apay kinidayan na kabalayan. Anya ti kaya't asawon ti panangkiday mo kanya. Kursunada ka ngamin, abalayan. Anya? Ay, sumalagayam adrap ni Tiriyaw. Ta adati mawidan na alaklakyan. Di ka kapadlaan. Abalayan! Abalayan! Di ka kan! Nagdardaras moten nga imadayo ni abalayan. Nasair kun samoten, tirik nana. Sabel bakit? Agtudtudo manen. Alam na dis. Ken nagilamis ti puloy ti angin. Agin narakop taman kidi. Padasam Tiryo. Tumayab day tabanga-bangam no ipilit mo ti kayat mo. Naguyong kan Sabel bakit? Di ka kumagkasta at aglamlambingak laeng. Nagdakulan ti tiyan ko, Tiryo. Sana na mabalin ti kayat mo mapasama. Naglaka, di... Nagsikig ka man, ano na saan? Sa balimak nga, stela, posisyon. Umadayo ka sa tanas. No. No imbagak ajak kayat, di mo ipilit. Ta, dakas ka kanya. Dakas ka dyan. Nagmayat tupay. Sige na, please. Kung naguray ka, itaman pa, pagkadkadan na. Sige na. Manjak, Please. Alam, please ka dyan. Manminsan ba'y Tiryo? Disnugan ka. 1. Alan, Sabel, bakit? Nita, Ano ko, aping, dinisnunak na ngagpayson, bakit? agtalaw kan demonyo. Di kan agaw-awid dito balay. Isikig ko nga. Nauma akon iter aramidem, sikig ka dyan. Ipasikig ka makita. Bakit? Ay sos, at damot black ay mo, pari Tiryaw.
Naan-ano kan? Anay ko. Wanyarot pare, dinisnognak ni Isabel nga asawak. Anya? Saan lang adisnog tinalakam ko. No di kat pinagtalaw nakpain ni Jabalay mi. Mo kaunti kayat mo asawan pariteriyaw. Nagtudo ngamin kat idirabe, ngam di na ka pinagustuhan. Wen pare Ricky, di na kanun kayat ang makita ni Isabel ko. Di na kun ay-ayatan ti asawak. Pare, Jack kayat gumura kanyak ni Isabel, pare Ricky. Ay na, madadal ti ulok no mapukaw ko ti asawak. Di kan agdrama dita pariteriyaw. Agawid ka kitin, tain ka agpakawan kin ni Isabel. Si kamutlat nang ibagan, adi mo kayat ama po kaw itibiyag mo ti asawam. Pare, Awan ti kanunungag kada kayo mag-asawa. Ngam adamot rason ni Marisabel amang papanaw ken ka. Kapot di ka agsardeng amang putputot ken kwa na pare. Agamiris ka ngamin Masyan kay ti asawam. Agkakaiwaran dagit anak yaw. Kayat asawan da ita, anabannog matan niya agan anak ni Marisabel. Nay, sapay la ko tamaawatam ti kayat ko asawan pare. pare Ricky. Ket no talaga ngay ayatom ni Marisabel. Ingka agkit daw iti pamakawan ken kwa na. Agawid ka, pariteriyaw. Isabel, bakit? Pakawanan na ko ma. Wen, maawatan ka itan. Di kan pilpilitan pa eh. Promise. Promise. I promise, Isabel, bakit? Maudin na ita asikug mo. Amok. Mabambanog kamatan ang mga asikaso kadagiti nagadunga anak ta. Lakay. Ken, promise ko matan. Mang sapulak iti permanenta a pagtrabahwak, tapno mabiyagtan ang nasaya at dagiti anak ta. Agyaman ak nakaamiris ka matlaengen lakay. Kaya't kadi asawan da ita, napakawan na kon, bakit? Wen, napakawan kan. Oh, agyaman ak. Saan kan akagura lakay? Oh, agyaman ak no kasta Sabel, bakit? Ikari, agbalbaliwakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.